Okay, okay. Ang shoulder nimo dapat kalibel sa mong pusil. Ingani Sarge, ingani Sarge. Yamete kudasai. Then, igunit yung kamot na igunit. Ano lang ha? Steady lang. Sarge, pinahanglan siguro hukasan naman eh. Mas mayo pa. Asa lang po na ikaw ato, Bugnoy? Ay! Asa man ikaw ato nga Domingo man ron? Uy, babe! Murag nakalimot man siguro ka. Nga naabi ako'y trinis ka ron. Nabalay training karon nga Domingo man ron. Uy, babe! Kabaluman ka. Nga dako kong responsibilidad sa kampo. Kampo ng naong imo? Magbinayot na po siguro ka ba? Uy, grabe naman ka. 2025 na. Nagbago ng tao. Bag-o ng naong nimo atong niagi nakita na ko imong bag. Kung saan nakita mo dito? Ang akong armas? Armas ng naong nimo. Nganong na may lipstick dito? Kung saan lipstick, babe? Kabalo ba ka? Nga mauti pang tammark? Ang mark ng naong nimo. Bantay lang ka sa kuha ha. Babe, agamping dere. Kadaghan na pagmudos dere. Ikaw mo'y pag-amping. Kaya kung masakpan ti ka nga ning ladlad na po ka, bantay lang ka sa kuha. Okay, okay. Dili ko magpasakot. Bantay lang ni pagkanaan ni. Palitan ko ni. Ay, nako. Naana ba ka kung mga trainee dito? Kinahanglan yun. Nga naasin yung batungan sa tuwa. Isa pa, kinahanglan. Hindi ko mulubad bisat kung sa sinakalami. Yamete kudasai. Matay pre, butalua po ni mo ay murag wa na kay saktong training ba? Isod po pre, may lang si Sarge nun kay matrinit ha. Tama rapod pre no, signal letter to. Ay! Butalo dyan kayo! Sarge! Ya! O, naganahan ako sa inyo ha. Kaya bisag wala ko. O sige daw yung mga trainee. Tararam po ni sa mua Sarge. Sarge, tama ra po nga niabot ka para makabalo mi kung unsay sakto nga trini. Bao, ganin na ito ko dere. Para matrainee mo. Sarge, sugdi na Sarge, kay butalo ka na isa. Sarge, nanginahanglan naging mi sa gabay nimo. Ay kabala ka. Kaya ko nga isip leader ninyo. Di mo problema. Attention! Sir, yes sir! Oy! Para kondisyonis taron ba? Matay, nilubad na pong amaw oh. Pre, bantay-bantay diha ha. Kay manghikap ra ba nag-itlog? Sige pre, kanid-an ratan eh. Okay. Sergeant Dunyok, ikaw ang una yung training. Sir, yes sir! Okay, ang una natin yung training ron, ang sakto nga posisyon. Kapit. Okay, okay. Ang shoulder nimo dapat kalibel sa mong pusil. Ingani Sarge, ingani Sarge. Yamete kudasai. Oh, inga na. Inga na. Sarge, murag lahi naman na. Pre, bantay-bantay na pre. Okay, paghihap na kong tulo ha. Pusil ha. 1, 2, 3. Okay ra Sarge. Nakay-potensyal, nakay-potensyal. Sa sunod nga step Sarge. Okay karon. Akit-on ta mo kung usay proper nga firing. Ihaagin may bilib sa mo Sarge. Okay. Dapat ha. Ana ang posisyon, ana. Then, igunit yung kamot na igunit. Ano lang ha. Steady lang. Sarge, sakto na ni. Okay, sakto na ni. Oh Sarge, unsa naman ni? Ay, wala na ni. Mao ni si sakto nga training sa pagtira o firing. Ah, mao ba Sarge? Oh shit, ning banahan ni. Ning ladlad yun oh. Unsa naman pre? Training pa na? Agay! Ay, wala pre oy, wala pre oy. Sarge, sorry Sarge, wala na ako gituyo. Anong gibuyan man ko nimo? Pre, tabangi pre, basig putbulong taan eh. Sige pre. Sarge, okay ra ka? Tabangi po ko. Unsa di ka? Sarge, sakit imong kalawasan? Sakit yung gayo. Puro ko na piya. Yamete kudasai. Uy! Trainee pa makani. Ay ko palagi ka Domingo aron. Yan na ay training. Ning ladlad na po ka ha. Karon lang ka. Sarge, pinahanglan siguro hukasan naman eh. Mas mayo pa. Sarge, okay na ni? Uy! Mga lamay lagi ka maglawas. Na, daan ko pa, nilubad yun. Sarge, kauban pa ni sa training? Uy! Kuha pa mo kabalo. Nga isa na siya sa 10 commandments. Sorry Sarge, wa mong gud may kabalugod. Sarge, murag nagduda namin nimo ba? Murag bayot yun ka. Uy!
Diha mo na si Piat. Dili ko bayot. Anong gipahukas man minimo be? Kailangan. Pini king adlaw. Kinahanglan ninyo ma-fresh. Mao ba Sarge? Abi, maguna mo bayot ka? Hige, aron mawala na yung duda at siklaban ta mo. Kana, Sarge! Kana, Sarge! Pogi. Sige na. Always on my mind. That's how much I care. Yawag mo ko man. Ila ginabayot si Sarge, pre. Laki lagi na. Duda ra ko pre, pero laki gyud si Sarge. Sarge, napakilaing stepping diha. Okay, naapa ni isa. Kana, Sarge! Para makabalungan! Okay. Watch me. Yawag, iko gihapon ba? Sarge, wala na gina mong duda sa imo ha. Kay spatter kay ka. Di ba ingon ko sa inyo ha? Nga dili ko bayot. Gusto mo pasiklaban mata mo? Sarge, kung tinuod kang spatter Sarge, abuni daw yung mata. Yeah, Sarge, makita gina mong katag. Para very basic. Nagaig purong pre. Sorry, Sarge, nakusog. Pre, kaigo ka siya na, pre. Alegra ta siya pre, spatter man kuno daw. Buknoy! Ay, wag mo salig sa kuha ha? Get locked. Tanawa, naigo no. Bullshit ka, Buknoy!